Kasulay na day kag uyab. Wala pa, nakakita ra ko sa kong barkada. Sweet pa sa una. Unya kadugayan, nagbulag ra di ay. Aw, normal ra nang bulag sila. Kay humana naman na sila palami. Ay, nga na, day mo. Mapahimuslanon mo sa mga babae. Taysa, murag pamilyar lagi ng bayana ba? Murag si Kimi manggid niyo. Wajud ko nasipyat ba? Si Kimi jud niyo. Dulon ko na bi. Wajud ko ka-score ni sa una ba? Ikaw na Kimi? Oo, si Kimi ko nga naman. Daan ko palagi ikaw jud di ay na Kimi. Nakainumdum ba ka sa kuha Kimi? Murag familiar ka. Ikaw man tong sigig panguyab sa kuha sa una nga wala na ako gisugot na. Ah, dali arapod nimo makalimot sa kuha oy. Mao gani no, sige kung panguyab nimo sa una, wa jud ko nimo gisugot ba. Grabe kabag-uhan nimo karon Kimi oy. Murag nanambok lagi ka karon Kimi. Alangan, sige man kung kaon og hotdog matag adlaw. Ay tigkaon na di kag hotdog karon Kimi. Di ba sa una Kimi nga wala man ko kakita nga nagakaon kag hotdog? Alangan, gitilawan mong gud nako nya. Lami man di ay mo nang giadlaw-adlaw na lang nako kaon. Ay mao ba? So paborito na di nimo ng hotdog karon Kimi. Oo, paborito na kay na nako karon mo ganing ni Chabi nako. Tesa gardong. Taas na lagi kag motor karon sa unang mubo pa man na. Ay ako na nagipatas ani akong motor. Lisod manggug kaayo nga mubo permente akong motor walay mo duol nga chicks. Unya karon kay taas naman na imuhang motor. Na kay chicks. Wala pa in taon Kimi oy, mao gani karon nga ni anha ko diri karon kay mangutana ko sa imuha og nana ba kay uyab. Aw, ug uyab ang isgutan, walay makalahutay sa kuha. Mao nang karon wala pa jud koy uyab. Ah, wag gyapon ka nausab Kimi ba, maldita gyapon ka pag bag-o na Kimi oy. Matiguang na lang in taon ka, di gyapon ka kauyab. Wa koy labot ug wa koy uyab, nagsurang-surang ra na sa akong kinabuhi. Nganong nakaingon man ka nga surang-surang na sa imong kinabuhi, nakasulay na day kag uyab. Wala pa, nakakita ra ko sa kong barkada. Sweet pa sa una. Unya kadugayan, nagbulag ra di ay. Aw, normal ra nang bulag sila. Kay humana naman na sila palami. Ay, nga na, day mo. Mapahimuslanon mo sa mga babae. Ay, dili kay ang lalaki rin nahimulos. Kay buton naon. Ang babae nahimulos pod na kay buton naon. Parehas ra man sila nalamian. Maon na. Lami lang ninyo ang gyapa sa mua. Ay, dili man ko kaparehas nila Kimi. Kay buton naon tinud-anay man akong gugma para sa imuha. Ay, sis, napod na imo ang mga banat nga makahubog pante. Ah, pasiuna palang ganit na ako itong banat. Makahubo na daig panti. Ay, sos, wa jud mapili sa inyo ha. Pare-pareho ra jud mo. Kimi! Uy! Uy, Anje! Kasi may kastorya ni mo diha, Kimi, oy. Ay, Samok lagi. kaniya kuang sa una. Kisa man na. Ay, katong nagsigig panguyab sa kuha sa una. Nibalik na pod. Ay mo na siya nang wave sa mo sa una di ay. Oo. Bisugot unta ni mo, Kimi. Ano man? Ang itsuraan man, Kimi, oh. Kasi itsura na, uy. Oh, na motor niya. Asa pa ka na nga nang wala man ni mo siya gisugot. Kailangan. Kay sige, mag sunod-sunod sa kuha. Di ko ganahan. Nganong dili man kaganahan sa iya, ha, Kimi, na gwapo man siya tapos taas tapos dako man siya og motor. Kasi inaanaw. Dako siya motor. Dapat gisugot unta to ni mo siya. Wa ko'y labot, ana. Bisag pa may himo ng raptor yahang motor. Di jud ko musugot. Yan sa may desisyon ni mo, ani. Unsa manguyab siya sa imo karon? Amot. Niabot ra man na diriya. Nangita unta kong sakyan niya. Niabot man na siya. Nagsige ra yaw-yaw. Sige ra. Kuha na itong sa una daw. Wala na ako gisugot. Sugot pa ni mo kamo na unta karon, oh. Bag-o na iyang motor, oh. Wa ko'y labot, ana. Sayang. Basi ganahan ka. Ay, dili lang. Kimi-kimikin sila ni mong kauban. Ay, barkada na ako si Angie. Dalaga pa po ni siya. Haya. Ay, wala ko'y labot og dalaga na siya. Kay ikaw man akong gianhi diri agad. O gusto pa, tika sa una raw. Dati ka gisugot. Uy, Kimi, ayaw pag-ana sa iya, ha? Napud ba yan ay damdamin na masakitan pud siya? Wa ko'y labot, ana. Asa pa day kagikan, kuya? Ay, gikan palagi kog Davao lagi. Ni anha ra jud in taon ko diri kay para manguyab kog balik ang Kimi ba. Lalayo po di ay kuya, no? Sugdan na, Kimi. Dili lagi ko, ana. Di ko ganahan sa iyang batasan. Oy. Nga namang gyud. Ay, basta. Dili lagi ko ganahan. Sayang kaayo, Kimi, oh. Ay, bahala na. Kasi bahala na. Layo pa ba yan ni iyang antuan? Ay, basta. Ay, tara na. Asa man ta? Malakaw na ta. Muli na ta? Tara. Ay, kuya, muli na miya. Kinsa ni lalaki Kimi? Barkada na mo. Nganong inaanak man ninyo ang sinakyan? Alangan, mudagan man ang motor. Lisod po, dili mo gunit. Ah, moro ganito atong istorya ka ganina. Mulakaw na daedayan mo. Alangan, mulaag po man may. Sige na, oy. Basin pwede ti ka madit karon Kimi. Bahalag 10 minutes lang ba? Sige na Kimi. Di lagi ko kay napamilakaw karon. Sige na Kimi ba? Kaisa lang gud. Tagsarabay ako nag-anaha diri pagbigyan. Nagul ko Kimi. Dili lagi
gikula mo ko'y gusto sa imo ha. Pangita na lang lain dito daghan man dito Sige, dire sa iya. Barkada ka ha to. Grabe makagakos ni Kimi oy. Duda na ako. Uyab to ni Kimi ba? Napiisa nga. Ditangki. Sige lang sunod balik na ko paningkamutan ako nga makuha na ko si Kimi para maka-experience po si Kimi ug unsa ko kalami mo tirada.